Kan kay wa man na dayon kahalin akong dagat. Kay wa man to ni dayon og palito ako ang buyer. Kumuha na lang yung pahurdalan og guna kay aron nga matamnan nig saging og alugbati og kamutitap. Asan to ko mga hurnal kung tawagon kay ako tong bilan og instruction og sa ilahang trabahoon. Madam! Oh, Madam! Buntag! Ayaw mo kayo buntag, madam! Ay, sis! ay kay Mapangan ni Ron, madam, uy! kuya ko. Asa ba itong mayukon ron, madam? Inana mangguna mo, ayoko ninyo cultivate ning dagat ako kay kaluman ko niyo, Ay, kaluman ako ko niyo. na ina ko si... Saan ako kamari ka? Para duhami. Kaluman ko ni kalugbati kamutita po. Sagingon ako ni siguro kay wala na may Ang mayon, gani. Isagingan, dyan mo, kardaba, dyan mayo, anim. magsilbi og kabindis kay batuon man ni kayo. Tao no, batuon man ang imuha pong area, gudri madam, oy. Pati batuon kayo oy nya. Sa kwartahan, dyan mo, madam, oy. Nani jud Pila man ni hektarya po ning imuhang amo ang hululun ron adlaw, madam? 300 million hectares man ni yung hurnalunon nya. Dagan-dagan pud mo mga hurnal ako dire dayo nga. Kargado po lagi bagaligoy ay parteng pagaligoy ako ginit mga trabahante dire uban. Kami ra jud tarong-tarong jud siguro po anak, madam. Ano haragin mo tarong day. Ning uban. Bare, dali bare. Kaya sideline dire ba? Pa-sideline nun tang madam dire oh. Dato kay madam. Ali dire day gusto nga kan ulang day. Dari buyo. Tuyok ba? Nahinay. Oy. Isa may trabaho na nam. Ito lagi ning ipa ayo cultivate ning kuan ro pagunahan ako nya kay kuan tanuman kung lugbatik saging kay gusto biya production ro sa mga gulayon o sa saging pod man biya kayo pod Nahunaon sa din ako mayo ba kay tigom pud biya ko kay. Kuha lagi. Iba nga man ay buyer unta sa imuhang kuan madam. Dili gidayon dai niya madam. dahani naman lagi na akong buyer ay Di akong kwarta kulang pagyud. Gamay na lagi yung kulang. Ang maayo anak mada. Ang Palito na ko ning dagat. Tinulang palito na ko ning dagat. Tama to duha ka balay to. Butangan ako nagtulay dito para dili ako magbangka, magbaklay na lang. So tatanaw to niyo. Nang tagiya kani, tagiya istoryahe anak madam. Dili na mao tagya. Mayo ha. Abi ni mo dai. Mayo ha, gid Ayun, plano, ay no? na paghurnal ani kay palautang kini wa ni kasweldo. maayo kay yung plano Hurnal, tanawa ra guna. Hurnal lay ra gihapon kay ugnaw mas disinte patag naong siya niya mo na Nya nagiya. naglibog ko ani asa mo ko mga play og journal ani sa imo or sa iya. Sa ko aka kay tanawan lain yung man barog. lain man ang disinte barog ramay gaayo ninyo wala mo yung mga kwarta Kapalit ka ko ang mga barkuha ug wa pa koy kwarta. kay imo dai na halagwa na kay imo na kuana na sa dagat ibitay na okay Dagat. Nani kay dagat? hindi na dire dagat man Apply na lang ta ani og sa journal ani. Wala may na lang ba mapun-an ang imo pang palitong dagat kay nakapalit naman kag barko. Mga mga barko bitaon mga daot ko pinan. Why maintenance no? palit-palit ug barko wala kay dagat mahurna lang sa kuha aron na nahinayan lang imong sweldo dili lang ako Pasiingat kami kay ako ang ipayo sa kuha. pagani ka kapangguna mo si nagna unsa Si Trabaho first sa- man na usap trabaho. ay di musibat uroy ka isahan ako ko nimo Ako lalay pa si Iha madam. ang sige pila may mong CR Wala po 500,000 lang. Ang nga nang pasihon manan mong may pa managlawas tambok mga kayo. 500,000 Oh, 500,000 ra. bayar pa na naman Walay ka. Ayaw pang Ay, journal ay na. gigamay 500,000 man daw. Walay kwarta na. ikaw Ko. Kubong. $1 million na walay abot dires kung dagat ha walay abot May tag bulalakaw ni kay mamilyonaryo na kumapalit ni uy gid dagat. bulawan ang unod Oni 500,000 diri ah madam. Wala ni forma dai sa 500,000. Ay, sige, mangmulay sa mi kay mamalit sa kumpansa sa kung Manghurnal sa taoy, hurnal lang sa tanig mga ugma na kay palitan sa kumpansa. nga dito ko ninyo ha kay mga likoy Bisa ko ang barko ba? ay Ikaw, mangguna ka dire ako. Guna lang ko ron ikaw. Palit itong kuan maintenance kaya kay si ikog 500,000. maghinay-hinay sa ko dai kay balik ko na mga kay mo tawag na matong hit guard diri na si Ukoy tawag na matong kinarong mo Ang kuan dire, ang head guard nimo dire, ang chip guard nimo si Ukoy. Ukoy ang sikitaw malawat sa turon Ang Serena, ang Serena at tulog pa
Ay, madam, pila may, isa man ipapakya po ni mo na yung paan pa kanalo ka sa mo, ha? Ang kapatid ako na ko sa inyo ha. Ay, ano ba dahil sa akin? Ay, bisa. Ah, sige, oy. Pila magipakya mo na to ni. Oh, buwan na to. Isa sabutan ni pila magipakya mo. Ilan mo yung pakyaw ninyo na? Mga 100 kapin na siguro, oy. Sige, 124 million. Ito 100 million pa na ko na. Sige, basta. Maayaw mong performance. Walang Dili ang silbi ng Dako, kay ng 200 300 million kay isod gani trabaho no kay dagat. Yan ikaw na pangguna ng yan ang Amo, ugi gamayan na mo anak. Punta na ko. Ah, dato di si madam, no? Ah, anong madam, oy. Ay, pangayuan, adik ako na kwarta ron. Unya, si Batan, dahil na kami ron. Mata nga na, juga piano, bro. Madam, kadali. dali. Liyo pa, kadali mo, madam. Fixit, ang madam, madam. Di na may libod. Ay, na pa, madam mo. Magpani mo ang beauty, madam. Libod pa ka, mga ngani. Ayaw na. Madam, nagkasabot mo, ha? Pakyawon na lang na mo ni imuhang area, no? Pakyawon. 300,000, madam. Padaon may 100,000. Padaw na mo ng 200,000. Sige, kay mag-withdraw sa ko. Madam ba? Bagkas isa lagi ko. Ah, karon dayon, kinahanglan na mo na karon dayon ang kwarta. Lugi kay may madam Hindi mo. ka madala-dala kwarta. God kay. Ay, atik ra mo siguro nang imo. Lugi kay may limpyo na ni imong dagat. Wala Dili ni ka madala-dala kwarta. Abi mo na mo na Down sa Mo na uma. si Tito, aron di ka Oy, makulisan. mo na nang imuhang kwarta oh. Aron di Kinahanglan ka na mo makulisan. 300,000. O, intaw ni bunga dres kurang Mo butang. na sudlanan sa kung milyon og imo may pakasinon nya di ka mo. Pag down ba para makasudlan na mo nang kuha si Lupin. Magasin sa gate no kay wala ko dalang cash dire. Mga Ay. yan tarunga ba. Naglagot ako sa mga madam bab. Ano naman? Sa balay. Pagkasin ka dili. Ay, dili. Ah, dili ka. Ay, nung saan ka? Ay, shout out dai ko kay Edelson Bravo guys, boy. Ay kay Kuan. Shout out pud ko sa Rubia Store. Shout out mo dia sa kung yung Andra sa Bohol, gwapo kayo si Tito Yuyong. Shout out mo dia. To. Shout out tayo sa Bad. Ikaw siguro. Ay mga kaswad, shout out dahil ko kang sa Isi Larios, kaloding ng Larios, sa Liklik Store, sa Florida Ligdig Santillan, kay Joy Bravo, o sa tanan nga nagasunod sa among mga videos at nag-support sa among page sa Tanawalang Squad. Shout out tayo ko kay Mami Tata o kay Juan. Si Tusa Kabudok. Dapat sa si Randy Lipas Pan. Sama mo. Wala ko. Julie sa Ludaga.